Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni atong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin na tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kung dili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw diha kaninyong tanan. Of course, mag-greet sad ko sa mga tawo nga motan-aw sa kaniyang misa, sa ilang mga balay, ang mga masakiton, sa motan-aw sa ilang television. No? Of course, welcome kay mong tanan. Karong adlaw, gisawdong nato ang pagpasidungog sa Santa Cruz, ang Holy Cross. Ang kaning nga cross, mga igsoon, of course, kabaway ata, na kung Kristohanon ta, kung labi na kung Katoliko man ta, ang krus, murag mao siya ang pinaka-importante nga sign sa atong kinabuhi. Kaya labi na kung mga Katoliko, unsay kasagaran buhaton sa mga Katoliko sa pagsugod sa pagampo. Manguros, di ba? Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Kana ang santos nga krus gud niya. Nya kapila mga times sa atong adlaw nga sige tag manguros, no? Before mass, during mass, and guman sa misa, sa santos nga rosaryo, sa prayer before meals. Sige tag manguros, buot pasabot nga ang santos nga krus mao ang sentro sa atong pagtuo. Kay dunong ko sa among seminaryo dito sa France, so dili ako French, American man ko, pero nag-study ko sa France tungod sa religious community namo. Kanang kandaghan may mga seminaryan gikan sa mga lain-lain mga nasod. Naay ka ng mga Mexican, naay mga African, mga Amerikano pod. Kay dunong ko nga naay sa kaseminaryan nga Lithuanian siya, nga murag kanang katapitaw mga santuson kay tao gani nga ganahan kay siya mag-pray, very holy, basta inana gid siya tanan na mayong hapon. Ano gyud ba? Nya, kami mga uban mga brothers, sige migsungog niya. Kay basta siya manguros, ana siya. Hinay kay sa tanan siya manguros. Ana ba? Sa perting tugaya ning taong manguso yung sama na. No? Sige, magsumong niya. Kaya mga good. Kasaganan kita, no? Basta manguros sa man. Paspas kayo. Diba? Paspas good. Mga sanansin naman. Sige, mana. Huh? Pero nimit kayo karang adlaw nga, we can try, naningkamang kita nga basta manguros, kada bitang mara siya pag-ampog gina. Oh, respecto sa santos nga krus. Sa Santa Cruz. Ang kaninot sa Santa Cruz, mga igsuon, ang rason nga nung importante kay siya sa atong kinabuhi is because mao ang ilhanan nga pinaagi sa atong pag-antos, pinaagi sa pag-antos ni Jesus, maabot ang kinabuhi.
Pinaagi sa atong mga pag-antos, maabot ang kinabuhi. Pinaagi sa atong mga santos, maabot ang kinabuhi. Nindot kay man to, sentro man na sa atong pagtuo. Kasagaran kita, dili kita kanang we don't like suffering, no? We don't like it. Dili kita ganahan. Basta magsulti ko ana, of course, kay nuno ko sa akong mama. Na mga inahan diri siguro, mga inahan nga matanaw sa kaniyang misa, no? Ang inahan, grabe siya pag-antos para sa iyang mga anak. Labi na ang panganak. Lisod, sakit kaayo. Pero of course, pinaagi sa katong pag-antos sa inahan, ang bata maabot sa kalibutan. Ang kinabuhi, gikan sa pag-antos sa mama. No? O labi na ang mga papasad, mga amahan, mga inahan, after ang anak, maabot sa kalibutan, unsay buhaton sa papa, nagtrabaho. Usahay, kapoy kang trabaho man? Kapoy good. Something siya, di lang ko magtrabaho, kapoy kayo. Pero kung ang papa, di siya magtrabaho, di makakaon yung mga anak. Pinaagi sa atong pag-ampos, maabot ang kinabuhi sa atong kalibutan, sa atong mga pamilya. Nindot kayo na nga pagpainom ng nato, sentro man na sa atong pagtuo. Basin, of course, basin na yung mga tao, no? Na mo tanaw sa kaniyang misa, mga masikiton bitaw. We wonder kanang ngano man kaha ang Ginoo mohatag sa atong kinabuhi kadaghan o mga kalisod, kadaghan ng mga kasakit. Lisod kaayo, no? Labi na ang mga kasakit sa atong lawas. Mao may rason siguro nga ang mga tao mo tan-aw sa kaniyang misa sa television because dili sila kaadto sa simbahan. Lisod kaayo ang atong mga kasakit sa atong lawas ug sa atong kasing-kasing mansad. Lisod gani. Nya mao na karong adlaw mo igsuon. It's so important nga mobalik kita sa Santa Cruz. Basta kita maglisod, basta kita magantos. Importante kaayo nga dili kita mobiya sa atong Ginoo. Kay siya ra gyud ang magpakita nato nga pinaagi sa atong mga pag-antos maabot ang kinabuhi. Usahay dili kita kakita ang kinabuhi labi na kung nara sa balay, kalisod, kasakit ang lawas, murag ang kaning kasakit, ana, lisod gyud. Ya, maura. Usahay dili kita kakita ang kinabuhi gikan sa atong mga kasakit, gikan sa atong mga kalisod. Pero in the eyes of our faith, sa atong pagtuo, kabaw jud ta nga kung aton ning dawaton ang kasakit, kung aton ning dawaton kita bisan sakit na kaayo mohatag og kinabuhi sa atong isikataw. Ako isip pari mo kanang maghilog ko sa mga tao, no? Ang mga masakiton sa ilang balay, at na namatay, lisod kayo na. Kasagaran ako, na-touch kay ko sa mga tao nga gidawat nila ang ilang kasakit. Nya happy gihapon. Kanindot kayo gani, murag na-touch kay ko basta makasuod ko balay niya. Sahay, anong gyud? Ang tiguwang, ang masakiton, basta makakita silang ang pari ni sulod silang balay. Mas grabe kayo ng smile, gani. Ang hapon, Father. Bisay, ako man, mangutan ako nga, happy ka? Kasakit di mong lawas, no? Happy ko, Father. Kay naa ka. Grabe, no? Kung atong ning dawaton ang atong mga kalisod, atong mga kasakit, mga igsoon, ang atong mga krus, bisan dili kita kakasabot usahay, bisan dili kita kakita usahay, ang kinabuhin dayon, makaabot sa atong kalibutan. Atong pangayoon karong adlaw sa kaning fiesta nato is nga once again atong ning dawaton atong mga krus, no? Yes, lisod kayo. Tagsa-tagsa nga tao diri sa kalibutan natay mga krus, natay mga kalisod. Let's receive it in the name of Jesus, saying, yes, Lord Jesus, kabaw ko nga lisod ani, pero this is the way, mao ni ang paagi nga ako pwede ka mohatag og kinabuhi sa akong pamilya, sa simbahan, o sa kalibutan. Amen.